Usahay nay mga panahon nga maglisod kita sa pag-ila o pagkakita sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Isip usa ka empleyado sa eskwelahan, usahay lisod or struggle mailhan ang Ginoo ug samot pa ang pagtestigo sa iyang kaayo kung mag-abot-abot ang mga deadlines, reklamo sa ginikanan, kalisod sa mga estudyante, o mga personal nga mga problema. Maayong adlaw sa tanan. Ako si Loris Baconla, empleyado sa usa ka tunghaan sa Mandaue. Nakahinumdum ako sa usa ka storya sa mga batan-on nga taga-syudad nga first time mag-camping sa layong bukid ug sa layong probinsya. Kay wa nila damha ang kalisod, napuno sila sa kadaghang reklamo, sa kakapoy, sa pagsaka sa bukid. Kisamutan pa nga pagkagabi, napuno sila sa pagkadaghang lamok. Pag-abot sa lawom nga gabi, naglupad-lupad duo sa mga batan-on ang mga aninipot or mga firefly. Ug tungod kay wa kaila ang mga batan-on, nisamot sila giyaw-yaw ug niingon, kagrabe sa mga lamok aning lugara. Wa pa jud na kontento, nagtala pa jud og suga para pangitaon ta. Ang ebanghelyo sumala ni San Juan karong adlaw nagsaysay sa mga tawo nga wa kaila sa Ginoo ug nangita sa Ginoo sa sayop nga mga lugar. Sa ebanghelyo gitubag ni Jesus ang mga tawo nga nagdumili pagtuo nga ang Ginoo naa sa mga pagtulun-an ug sa mga gibuhat ni Jesus. Si Jesus naghatag og mga witness, mga testigo kung kinsa siya. Si San Juan magbubunyag, ang Diyos Amahan, ang iyahang mga gibuhat, ang scriptures, ug si Moses. Usahay nay mga panahon nga maglisod kita sa pag-ila o pagkakita sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Isip usa ka empleyado sa eskwelahan, usahay lisod or struggle mailhan ang Ginoo ug samot pa ang pagtestigo sa iyang kaayo kung mag-abot-abot ang mga deadlines, reklamo sa ginikanan, kalisod sa mga estudyante, o mga personal nga mga problema. Samtang nagkaduol na kita sa katapusan sa ikaupat nga semana sa Kwaresma, kidapit kita sa pagpadayon sa pagpamalandong sa mga babag nga nagpugong kanato sa pag-ila sa Ginoo. Ang lisod nga kamatuoran mao nga usahay kita mismo ang babag. Ang atong pagpabuta-buta, ang atong paglikay sa mga sitwasyon nga dili ta komportable, nga mahasol ta, adto ra ta sa naandan, ug sa pagdumili nga tan-awon ang atong kinabuhi, ang atong relasyon sa Ginoo sa lahi nga perspektibo. Ginoo, tabangi kami nga makapamalandong sa unsa ang mga babag sa imong pagdapit kanamo para mas mailhan ka nga Diyos nga nagmahal ug nagpakalabana kanamo ug sa uban. Amen.